Karong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagkasidungog ni San Junipero Serra, na tawo nga Miguel Jose Serra, niadtong November 24, 1713 sa Petra, Majorca, Espanya. May sindrong tawo sa kasaysayan sa California. Sa 15 nagsugod siya sa iyang reliyosong edukasyon sa Palma ug apil sa Franciscan Order niadtong 1730. Nagsagop sa ngalang Junipero. Naordinahan siya nga pari sa mga December 1738 ug sa ulahi nakakuha og doctorate sa teolohiya niadtong Enero 1749. Gisugdan ni Serra ang iyang misyon sa Amerika aron sa pagserbisyo sa mga lumad nga komunidad sa pag-abot sa Mexico. Ipakita ni Serra ang pagkamayubsan o edukasyon pinaagi sa paglakaw og 250 kamilya gikan sa Veracruz paingon sa Mexico City. Gikan sa 1750 ngadto sa 1758 nagserbisyo siya sa mga misyon sa Sierra Gorda. Di nagtutok siya sa pagtukod og mga simbahan, paglambo sa mga komunidad ug pagkat-on sa pinulungang otome aron epektibong mga lagad sa mga Pami Indian. Niadtong 1767 si Serra gitudlo nga presidente sa mga misyon sa Baja California. Ang iyang likod nga pasalig sa misyonaryo nga buhat ditultol kaniya sa pagtukod og pipila ka mga misyon sa Upper California. Lakip ang importante sa San Diego ug sa San Francisco. Bisan pa sa pagtubang sa mga hagit sa panglawas, siya nagtrabaho nga walay hunong sulod sa 15 katuig. Nagbunyag sa linibo ug nagpalig-on sa Kristyahanong komunidad. Si San Junipero Serra namatay niadtong August 28, 1784 sa misyon sa San Carlos. Gibiyato siya niadtong 1988 ni Pope John Paul II ug gikanonize ni Pope Francis niadtong September 23, 2015. Nailang isip apostol sa California ang malungkarong kabilin ni San Junipero Serra makita sa mga misyon o komunidad nga iyang itukod ubay sa Camino Real. Sa karong adlaw atong dumon sa pagkasidungog si San Junipero Serra ug pagkitabang sa pag-ampong ato sa Dios. Nasama kaniya makita kita sa panahon sa mga gilangasan. San Junipero Serra. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagkasidungog ni San Bernardino Realino na tawo niadtong 1530 sa usa ka langdon nga pamilya sa Capri, Italy. Ug nagdako-uban ang lig-on nga Kristohanong pagtuo. Gisugdan niya ang iyang mataas nga edukasyon nga nagtuon sa medisina sa Universidad sa Bologna. Apan sa ulahi nagbag-o sa iyang kagianan sa abogasya. Nakadawat siyang pagka-doktor kaniadtong 1563. Ang iyang kahana sa balaod nagdala kaniya sa Naples sa 1554. Diin siya nagtrabaho isip usa ka auditor ug kliyente general. Gibati ang usa ka lawom nga espirituhanon nga pagtawag nga nadasig sa pagpakita sa Birhen Maria. Si Saint Bernardino miapil sa mga Iswita ug giordinahan kaniadtong 1567. Sulod sa tulo ka tuig ipinungod niya ang iyang kaugalingon sa pagtabang sa mga kabus o mga batan-on sa Naples sa wala pang balhin sa lisi. Diin siya nagpuyo sa nabilin sa iyang kinabuhi. Nailan tungod sa iyang madasigon nga pasalig sa iyang pagtuo. Si Saint Bernardino usa ka respetado nga kumpisor magwawali o magtutudlo. Isip rektor sa kolehiyo sa Jesuit ug leader sa lokal nga komunidad sa mga Iswita. Ang iyang mga tagon nga espiritu ug mga pagpaningkamot sa pagpalambo sa kalinaw gidayeg sa kadaghanan. Gitahod siya sa mga tawo sa lisi na samtang siya himalatyon gihangyo nila siya nga bantayan ang lungsod. Siya sa hilom ni uyon ug namatay uban sa mga ngalan ni Jesus ug Maria sa iyang mga ngabil. Si Saint Bernardino Realino gisaulog sa iyang adlaw sa kitahon Hunyo 2. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Bernardino Realino ug pagkatabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilong kita sa panahon sa mga gila nga santos. Saint Bernardino Realino, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Santo Tomas, usa sa 12 ka mga apostol ni Jesus. Gisaulog sa Hunyo 3 ug mao ang patron sa mga arkitiko, samtang ang mga detalye bahin sa iyang sayo nga kinabuhi limitado. Si Santo Tomas nabantog sa iyang matinuoron nga panaw sa pagtuo. Atong sa kapusang panahapon, nangutana siya kang Jesus kung unsaon nila sa pagsunod kaniya nga wala may balo kun asa siya paingon. Si Jesus mitubag, pinaagi sa pagpahayag sa iyang kaugalingon, ingon ang dalan ang kamatuoran, ang kinabuhi. Nakuha ni Santo Tomas ang angga nga doubting Tomas. Tungod kay sa sinugdan nagduha-duha siya sa pagkabanhaw na Jesus. Ang iyang pagduha-duha na hanaw sa dihang sa Jesus, ipakita kaniya o mitugot kaniya sa paghikap sa iyang mga samad. Nagdala kang Santo Tomas sa pagpahayag, akong Ginoo o akong Diyos. Human sa Pentecostes si Santo Tomas gituohan na bibiyahe og halapad aron ipakailap ang ebanghelyo nga sa ngadto nakaabot sa baybayon sa Malabar sa India. Dito natukod ang usa ka komunidad nga nailhang mga Kristiyano. Si Santo Tomas masubo nga natapos ang iyang kinabuhi sa dihang aksidenteng napusilan siya sa usa ka mga ngayam gamit ang pana. Ang iyang mga relikya gipaambit tali sa India ug Edessa uban sa ulahi balhin sa Italia. Ug ang iyang bagol-bagol gidala sa Patmos. Sa artwork si Santo Tomas sagad og giulagway nga nagkupot og linukot nga pasahon ug naghikap sa mga samad ni Jesus. Siya usab ang natig-uban sa Assumption of Mary sa dili kanonikal nga mga sinulat na ang bugtong apostol nga nakasaksi sa iyang pisikal na pagsaka sa langit. Kini nga panghitabo ipamatud-an ngadto sa uban nga mga apostoles pinaagi sa iyang walay sulod nga lubnganan ug pagkadiskubre sa iyang bakos. Ang pag-ampo ni Santo Tomas nagpakita siyang pagbag-o gikan sa pagduha-duha ngadto sa lig-on nga pagtuo. Nangayo kini sa iyang giya ug pagpatiwala alang sa mga arkitiko ug mga magtutukod. Nangayo kanila sa pagpasidungog sa Dios pinaagi sa ilang trabaho. Usa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Santo Tomas ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya. Mayapil unta kita sa panahon sa mga giila nga santos. Santo Tomas, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Elizabeth sa Portugal. Usa ka Espanyol nga prinsesa nga naminyo kang haring dinhi sa Portugal sa diyang 12 anyos pa lang siya. Nailan sa iyang kakahom ug lig-on nga pagtuo. Si Saint Elizabeth makagihon tambong sa matag adlaw nga misa ug napabiling pasalig bisan pa sa sayo nga pagkadili matinumanon sa iyang bana ug sa ulahi bakat ng mga akusasyon batok kaniya. Sa diyang giakusahan siya sa usa ka pahina nga masina ang hari nga sayop nga nagsugo sa pagpatay sa usa ka inosenteng sulbon apan ang pagpangilabot sa Dios na nalipod sa inosente ug ang tinuod nga nakasala nagatubang noon sa gituyo nga silot. Ini milagruso nga hitabo nga nagdulong kay hari dinis nga maghulsol.
Si Saint Elizabeth nagpadayon sa pagsuporta sa hari hangtod sa iyang linaw nga pagkamatay. Sa iyang katapusang 11 ka tuig iyang gipakusgan ang iyang mga buhat sa gugmang tukli o penitensya. Nahimong simbolo sa pagkabinationg sa mga kabus o sa epektibong tigpataliwala sa mga panagbangi. Ang iyang dili matarong na dedikasyon sa mga adlaw nga misa naghatag kaniya og kusog sa pagbuntog sa iyang hagit sa pagsiugda sa espirituhanong gahom sa Eucharistia. Ang kinabuhi ni Saint Elizabeth nagtudlo kanato sa bilis sa makanunayon nga pagkamatinudaan o sa dakong epekto sa pag-apil mga adlaw nga misa sa atong espirituhanong kinabuhi. Usa ka adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Elizabeth o pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon ta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Elizabeth, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Anthony Mary Zacaria natawo sa Cremona, Italy niadtong 1502. Isog kaniya ang iyang karera sa medisina akatan ni bati og likon nga espirituhanong pagtawag. Mitultol kaniya nga mahimong pari niadtong 1528. Tungod sa iyang lawom na pagtuo, kauban niya nga gitukod ang Barnabites, usa ka relihiyosong grupo nga inganlan silang balay sa St. Barnabas Monastery sa Milan. Ang kongregasyon opisyal nagapabuhan niya adtong 1533 umibalhin sa monasteryo 5 ka tuig sa ulahi. Si Saint Anthony, usa ka pioneer sa espirituhanong mga buhat. Iyang gipasikat ang 40 ka oras nga debosyon sa pag-ampo na naglakip sa padayon nga pag-ampo sulod sa 40 ka oras. Gipasiug daw sa niya ang kanunay nga pagapil sa Eucharistia ug nahimong yawi sa pagsugod sa tradisyon sa pagkatingog sa mga kampana sa simbahan sa Biyernes aron mapasidungog sa paglansang sa cross na Jesus. Ang epekto ni Saint Anthony Mary Zacaria makita sa komunidad sa Barnabite nga iyang gitukod og sa devosyonal nga mga buhat nga iyang gipaila nga nagasig gihapon sa mga magtutuo karon. Kanunay siyang gihulagway sa relihiyosong artwork nga nagsulod sa Barnabite nga batasan. Nagsimbolo sa iyang dedikasyon sa pag-alagad sa Dios ug sa simbahan. Usa ka madlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Anthony Mary Zacaria ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mayapilunta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Anthony Mary Zacaria, iampo mo kami. Mga adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Maria Goretti natawo niadtong October 16, 1890 sa Corinaldo, Italy. Ang iyang kinabuhi tungod sa pagtuo ug mga hagit. Ang iyang pamilya mabalhin sa Pilar di Conca, Paul Sancho. Diin ang iyang amahan sa tubo nga namatay sa malaria. Ang inahan ni Saint Maria Goretti nagtrabaho sa uma aron tutukan ang pamilya. Samtang si Saint Maria Goretti nagatiman sa mga buhaton sa balay ug nagatiman sa iyang mga babae, si Teresa. Niadtong Hunyo 5, 1902, samtang natahi sa gawas sa iyang balay si Saint Maria Goretti. Giatake sa 18 anyos nga silingan si Alessandro, siyang sulay sa pagbugos sa kaniya. Apan si Saint Maria Goretti sukol na nakanggo sa bugat nila. Na iyang nahimo. Kalabot gidungkap siya ni Alessandro sa mga daghang gayon. Gidala si Saint Maria Goretti sa ospital sa Nituno apan namatay. Pagkasunod adlaw sa iyang pagkamatay, iyang gipasaylo si Alessandro ug nagkampo alang sa iyang pagsulod sa langit. Si Alessandro gisentisyahan og 30 ka tuig nga priso sa sinugdan. Dili man sulod. Sa ulahi na sinati siya sa kung kausaban human nakadanggo nagituno ni Saint Maria Goretti. Kaniya ang maliriyo nga nagilaab sa iyang mga siyang pagpatawas. Nangayo siya pasaylo sa inahan ni Saint Maria Goretti ug sa kapusan nga sa Order of Pius minor. Kapusin isip sa kalayko nga igsuon. Saint Maria Goretti gibiyaton niya tong Abril 17, 1947 ni Pope Pius XII ug itunay siya Hunyo 24, 1950. Si Alessandro gikambong sa iyang seremonyas sa kanonisasyon. Si Saint Maria Goretti nahimduman dili lamang siyang pagkamatер kundi sa iyang trasaon kapasaylo nga misangkot sa pagdulsol ug pagbag-o ni Alessandro. Usa ka atong dumong sa pagpasidungog si Saint Maria Goretti ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilunta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Maria Goretti, iampo mo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Blessed Ralph Milner nga tawo sa Stansted, Hampshire, England. Sa sinugdan usa ka mag-uuma, nakabig siya sa Katolisismo ug nagsalig pag-ayo sa iyang bag-ong tinuohan. Sa mismong adlaw nga nadawat niya ang iyang unang komunyon, gidakop si Blessed Ralph Milner tungod sa iyang pagtuo. Bisan pa sa pagkabilanggo, gihatagan siya temporaryong leave nga gigamit niya sa pagkaluyo sa mga pari o sa mga isig katriko sa tago. Ang dedikasyon ni si Blessed Ralph Milner sa pagtabang sa uban, ilabi na ni Blessed Roger Dickinson sa katapusan ni sangpot sa iyang pagkamartir. Niadtong Hulyo gipatay siya pinaagi sa pagbitay, paguyod o pagparter sa Winchester. Sa pag-ila sa iyang lig-on nga pagtuo o sakripisyo, si Blessed Ralph Milner gibeatified niadtong 1929. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Blessed Ralph Milner o pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Blessed Ralph Milner, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Grimbald, usa ka benediktan abot nga gila tungod sa iyang mahinungdanong kontribusyon sa simbahan ug sa iyang lig-on na dedikasyon sa kinabuhing monastiko. Niadtong 1885 giimbita ni Haring Alfred si Saint Grimbald sa England ug gibiyahe siya gikan sa iyang yutang nga kawan. Nagdala sa iyang reputasyon sa pagkadiyos ug pagkatol. Sa pag-abot gitanyagan siya sa pinamud nga papel sa obispo sa Canterbury. Bisan pa gipili ni Saint Grimbald ang magpabilin nga dibutado sa iyang mga panaad sa monastiko imbis nga makuha sa usa ka mas taas nga posisyon sa simbahan. Ang iyang pagkamayugsan ug pagsalig sa monastikong kinabuhi klaro sa iyang desisyon sa pagbalibad sa obispo. Sa ulahi ni King Edward the Elder, si Saint Grimbald gitudlo nga abot sa New Minster Abbey sa Winchester. Niini nga posisyon nahimo siyang instrumento sa pagpalagsik sa edukasyon sa England nga nahuyang sa mga pagsulong sa Viking. Ang iyang pagpangulo sa Abbey misangpot sa usa ka pag-usbag sa relihiyoso ug iskala ng mga kalihukan. Ang gabili ni Saint Grimbald nagpasiugda sa iyang influensya sa English monasticism ug edukasyon. Ang iyang adlaw sa bisahan nagpasidungog sa iyang mga kontribusyon sa simbahan ug sa iyang dili matarog na dedikasyon sa pagpangita ug kahibalo ug espirituhanong pagtumo sulod sa monastikong komunidad. Usa ka adlaw atong dumong sa pagpasidungog si Saint Grimbald ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Grimbald, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Veronica Giuliani, usa ka tinahod nga madre nga Capuchin nga nailan tungod sa iyang lawom nga espirituhanong mga gasa. Natawo niya tong 1660 sa Vinasco Dool sa Milan, Italy. Miapil siya sa Capuchin Order sa Città di Castello, Umbria sa edad nga 17. Gipasalig sa iyang komunidad si Saint Veronica. Nagsilbi isip bag-ong maestras sulod sa impresibong 34 ka tuig. Niadtong 1697 gihatagan siya sa estigmata ug nakasinati og daghang mga pananaon nga ang tanan maayo nga dokumentado. Bisan pa sa iyang lawom nga mistikal nga mga kasinatian, si Saint Veronica
nagpabilin nga praktikal sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi sulod sa kumbento, nga nakaangkon og espiritu sa iyang mga isig kaigsuong babae tungod sa iyang balanse og lig-on nga pamagi. Ang iyang talagsaon nga pagpangulo giila sa dihang siya gitudlo nga abis sa kumbento niadto 1716 usa ka tahas nga iyang natuman hangtod sa iyang pagkamatay. Ubos sa iyang pagiya milambo ang kumbento ug nahimo siyang usa ka labing talagsaon nga mistiko sa iyang panahon. Ang kabilin ni Saint Veronica Giuliani nagpadayon sa pagdasig niadto nga naa sa tradisyon sa Capuchin ug mas lapad nga katolikong komunidad. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Veronica Giuliani ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilunta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Veronica Giuliani, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog ni Blessed Emmanuel Ruiz, usa ka Spanish Franciscan nga nahimong martir sa Lebanon atol sa pag-alsa sa Drus. Uban sa 11 ka isig ka magtuto, siya nagatubang sa kamatayon tungod sa ilang pagtuo. Ang grupo naglakip sa 8 ka Franciscans ug 3 ka Maronite laymen. Ang tanan gitarget sa kapintasan sa mga rebuilding Islam. Ang ilang dili matarog na dedikasyon sa pagkaisog kaliwala sa paglutos mituntol sa ilang pagila ug sa pagka-beatification ni Manuel Ruiz niadtong 1926. Pagpasidungog sa ilang kinatas-ang sakripisyo. Kini nga mga martir gisaulog tungod sa ilang lig-on nga pagtuo ug sa panagiusa nga ilang gihuptan bisan kon nagatubang sa dagkong mga hagit. Si Blessed Emmanuel Ruiz iyang igsuon ng mga Franciscano ug ang tulo ka mga laygo nga marunit gibiyato ni Pope Pius XI niadtong 1926. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Blessed Emmanuel Ruiz ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Blessed Emmanuel Ruiz, iampo mo kami. May madlos kanang tawag maghandom sa pagsidungog ni San Benedicto sa Rusya. Nataw mga 480 AD kauban sa iyang kaluhan nga si Scholastica. Ibadak usa ka kanandong nga pamilyang Romano sa Rusya. Dili magpayon sa sobrang estilo sa kinabuhi sa iyang nanggalang Romano. Iyang ritual iyang pamilya edukasyon aron kinabuhi nga balaan. Nasa nagtuo na himong initalyo sa Subyako. Ang iyang lawom napasalig sa hugot nga tuo lig-on kaayo nga sa dihang ang pipila ka mga munghi nga gusto nga masayon nga pagpangulong sulay sa paglukan niya. Ang lingon nga gusong nawa samtang iyang gibalanginan kini. Si Saint Benedict nagpadayon sa pagtukod og 12 ka monasteryo sa Subyako. Kinahanglan biya tungod sa pagpangubog o pagsupak. Ang iyang labing dako nga bilin mao ang pagtukod sa monasteryo sa Monte Cassino. Na nahimong pundasyon nga sentro alang sa Western Mysticism. Sa Monte Cassino nagsulat siya sa role of Saint Benedict. Usa ka komprehensibo nga giya nga balanse nga pag-ampo og trabaho. Og nag-umol sa kinabuhi sa mga sikong kapin sa 1,500 ka tuig. Nagpasiugda sa pagkamaka sa ranganon o disiplina. Si Saint Benedict naghatag og dakong importansya sa kasulatan ug sa gibangulog nga pulong. Nag-usab sa retorika sa pag-alagad sa mga katuyuan sa Dios. Iyang pasiugda og importante nga mga kaha sa balaan nga opisina, sa gradong nga pagbasa ug sa ug sa ulo sa kasulatan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Usa sa mga milagro nga gipasangit kaniya nagakip sa usa ka banga sa lana nga mipuno pag-usab human sa iyang mga pag-ampo. Nagsimbolo sa awas nga grasya sa Dios. Isip tubag sa tinuod nga pagtuo. Si Saint Benedict namatay niadtong March 21, 543 ug gitawag isip patron sa Europe ug mga estudyante. Busa man lawa tundong sa pagpasidungog si San Benedicto sa Rusya ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya magyapil unta kita sa panon sa mga gilang santos. San Benedicto sa Rusya, iampo mo kami. Aywan law sa kanan karong adlaw mo kandung sa pagpasidungog ni Saint John Gilbert nga taga Florence. Nagpiusa sa kinabuhi nga nakapunting sa kalibutan nga kalipayan hangtod nga usa ka ang hitabo sa pagbago sa kinabuhi ang nagbago sa iyang kagianan. Human mapatay ang iyang igsuon nga si Kubo. Nanimalo si Saint John ug nasugatan niya ang mamuno ni Kubo kaniadtong Biyernes Santo. Ang tao nangamuyo alang sa kaluoy nagpasabot sa pagkanto si Kristo nga nakatandog ni Saint John ug gidala kaniya sa pagpasaylo kaniya. Kini nga buhat sa kaluoy nakadasig ni Saint John pagapil sa Benedictine order. Diin siya ginailan tungod sa iyang mahiyason nga kinabuhi. Sa dihang namatay ang iyang leader si Saint John nagduha sa pagkuha sa papel sa abot. Nangandoy noon sa mas pilit nga kinabuhi uban sa usa ka kauban. Bibiyahe siya ngadto sa Ermitanyo sa Kamalduli ug sa ulahi nagtukod og naseryo sa Valle Umbrosa sa Tuscany. Nagsugod sa unang mga lagda ni Saint Benedict. Kini nga naseryo nahimong sinugdanan sa order sa Barumbrosan. Si Saint John Gilbert gisaulog tungod sa iyang pagkamapagsanon ibalibaran ang mas taas na posisyon sa simbahan aron sa pag-alagad sa mga kabus. Iyang gipaniguro nga walay kinahanglan nga mabiyaan nga walay tabang. Dugang pa iyang gikukod og ibago. Ang daghang mga monasteryo kung makig-away batok sa Senate sa kakailap na korupsyon sa iyang panahon. Namatay siya kaniadtong Hulyo 12, 1073 sa edad nga 80. Nagpabilin sa kamarong-karong nga kabilin sa devotion pagka mga tagon o pagbago sa monastik. Usa ka madlaw atong dumon sa pagsidungog ni Saint John Gilbert o pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint John Gilbert, iampo mo kami. May madlaw sa kanan karong adlaw mong paghandom sa pagsidungog ni Saint Henry. Natawo niadtong 972 sa Duke sa Bavaria usa ka prinsesa gikan sa pamilya sa hari sa Burgundy. Ibadako uban ang lalom nga pagtuo ni Saint Wolfgang sa Ratisbon. Nahimo siyang Duke sa Bavaria niadtong 995 ug sa ulahi koronahan ni Pedro niadtong 1002. Sa tibok niyang kamunuan si Saint Henry nagpabiling makaobsanon nga kanunay nga una sa himaya sa Dios. Ipahimungod siya sa simbahan nagkamayayong pag-ayo sa mga obispo aron mapadayon ang disiplina sa simbahan ug suportahan ang pagtubo niini bisan pa sa iyang mga nahimo sa militar. Si Saint Henry nailan tungod sa iyang kaluoy ug kaangayan. Niadtong 1014 gikoronahan siya ni Pope Benedict XI sa Roma nagpalikon sa otoridad sa simbahan. Palapuson niyang gipangnahan ang mga kampanya batok sa mga Saracen o mga Grego sa Italia na nakakuha bumug sa pagka mapainugsanon o justisya. Si Saint Henry nagtinguha nga makiguli sa obispo sa Cologne Herbert Ogani giisip ang usa ka monastikong kinabuhi sa wala pang desisyon na ipadayon ang iyang katungdanan isip Emperador. Kauban siyang asawa si Saint Cunigondes gidawat ni Saint Henry ang usa ka kinabuhi sa Putli ug madagayaon nga misuporta sa relihiyosong mga katuyuan nakipagtukod sa Bamberg Cathedral. Namatay siya niadtong 1024 sa Castillo sa Rome. Isaulog sa Julio 13 si Saint Henry mao ang patron sa mga mag-ayon nga walay anak, mga diyok, mga baldado ug kadtong salikoy sa mga mando sa relihiyon. Usa ka madlaw atong dumon sa pagsidungog ni Saint Henry ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Henry, iampo mo kami.
May madlaw sa tanan. Karon adlaw mo pagandom sa pagsidungog. Listen, Katri, Katweta, nataon niya tong 1656 sa Mohawk. Nga balangay sa Osaninon. Mao ang unang ilang santos sa Native American sa simbahan katoliko. Hayag kinabuhi usa ka kombinasyon sa kaisdanan ug lawom na patuo. Naluwas niya sa usa ka epidemya sa buti nga mikuha sa kinabuhi sa iyang pamilya. Ug nagbilin kaniya og mga samad nga mitultol kaniya sa pagtabon sa iyang naong. Di pa dako sa iyang iwan usa ka hipi sa Mohawk si Saint Katri nailan tungod sa iyang kapugi pailog ug hanas. Isupak niya ang mga gilauman sa kalimban pinaagi sa pagdumili. Sa kanya sa Panginoon nagpili nga itugyan ang iyang kinabuhi sa Kristiyanismo. Sa edad nga 19 dawat ni Saint Katri ang Katolisismo. Lumpa ang magpabiling putli ug nakabang dakong pasalikway sa iyang komunidad aron makalingkawas sa paglutos. Ibalhin siya sa usa ka baryo sa Christianity American doon sa Montreal. Ang iyang libro nga pagtuo makita pinaagi sa mugot nga mga penitensya lakip ang pagkuasa ug pagdisiplina sa kagalingon. Mga buhat na impluwensyahan sa iyang Mohawk background. Bisan pa sa pag-anto sa dili maayo nga kahimsog. Ang debosyon ni Saint Katri wala gyud maluya. Siya namatay sa edad nga 24 lamang yadtong Abril 17, 1680. Kuman sa iyang kamatayon ang iyang dungog sa pagkabalaan ni Tubo. Ang mitultol sa iyang pagkaorganisasyon ni Pope Benedict XVI niadtong Oktubre 21, 22. Si Saint Katri gisaulog isip patron sa ekolohiya, ang kalikupan, mga tawo nga nadistiyero ug malumad nga Amerikano. Nga nagsimbolo sa usa ka kinabuhi sa kaligon ug dili matarog nga espirituhanong kasalig. Usa ka madlaw atong dumong sa pagpasidungog. Si Saint Katri tikakweta ug pagtabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilunta kita sa kanunay sa mga gilang santos. Saint Katri tikakweta iampo mo kami. May madlaw sa tanan karon adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Bonaventure. Kailan na si Rapid Doctor. Taon niya 1221 sa Bagnorio, Italy. Ang iyang ngalan nga nakahulugang maayong kapalaran. Ihatag ni Saint Francis Assisi. Kinsa nagampo ka lang sa pagkaayo gikan sa grabing sakit sa pagkabata. Nagpaabot sa iyang ganung papel sa mabo. Sa edad nga nakabaan og duha si Saint Bonaventure, niapil sa Franciscan Order ug nagpadayon siya pag-uon sa Paris bus sa tinamot na Alexander Pels. Kuman sa matayon ni Alexander, iyang padayon ng iyang lokasyon uban ni John of Russell ug nakaugman ug suod nga panagnagray ni Saint Thomas Aquinas. Naguban nakuha nila ang ilang mga doktorate. Uban sa Bonaventure nga kasarangan nga gitubutan ni Aquinas nga madawat sa panguna nga kasidungan. Si Saint Bonaventure nakahimo kung talagsaong kontribusyon sa Franciscan Order sa katuan ug lima. Napili siya nga general sa mga Franciscano. Malapuson nga nagiusa sa order sa panahon sa pagkabahin. Isulat niya ang The Life of Saint Francis ug niapil sa paghubad sa mga relikya ni Saint Anthony of Padua. Sa bisag giwalibaran niya ang posisyon sa Arsobispo sa New York. Itulo siya ni Pope Gregory X sa ulahi nga kardinal ug obispo sa Albano. Dayuhan sa iyang kaalam ug tradisyon. Si Saint Bonaventure sa karubayan miluwat isip General's Order. Siya namatay sa ikaduhang konseyo sa Lyons. Niadtong Hulyo 15, 1274. Ang iyang kabilin nga kadayon sa pagdasig sa kadaghanan ug ang iyang adlaw sa listahan gisaulog kada tuig sa Hunyo 15. Usa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog. Si Saint Bonaventure ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya may pinunta kita sa kanunay sa mga gilang santos. Saint Bonaventure iampo ug may adlaw sa tanan karon adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni Saint Carmel. Nagpaila sa iyang suod nga koneksyon sa Our Lady of Mount Carmel. Usa ka titulo na nagpasidungog sa Virgen Maria. Kini nga bugkos anaa sa kasing-kasing sa Carmelite Order. Usa ka relihiyosong komunidad nga ginganlan sunod sa Mount Carmel. Usa ka dapit nga dunay unang mga gamot sa Marian nga debosyon. Nailhan kini nga site tungod sa unang nga kapilya nga gipahinungod kang Maria nga gitukod bisan sa wala pa ang iyang pagkayap sa langit. Sa Hulyo 16 gisaulog ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel nga nagtimaan usab sa kapistahan sa Scapular of Mount Carmel. Sumala sa tradisyon niadtong 1251 ang Virgen Maria nakita ang Saint Simon usa ka leader sa mga Carmelites sa Cambridge, England. Ato niini nga pananawon iyang gihatag kaniya ang Scapular usa ka balaang bispi nga nagsimbolo sa panalipod ni Maria ug nagrepresentar sa Carmelite Order. Ang pagsulob sa Carmelite Scapular gituohan nga magdala og espirituhanong kaayuhan ug pagpanalipod sa Virgen Maria aron hingpit nga madawat ang espirituhanong grasya. Ang usa ka tawo kinahanglan makadawat sa Scapular sa katapurmal nga seremonya sa usa ka pari ug mopasalig sa pakinabuhi nga nahiuyon sa mga patulunan nga Kristiyano. Ang adlaw sa kapistahan ni Saint Carmel sa Hulyo 16 dili lamang nagpasidungog sa iyang pagkabalaan kundi dili nagsaulog usab sa lawom nga debosyon ni Maria nga sentro sa tradisyon sa Carmelite. Usa ka adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Carmel ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon kita sa kanun sa mga gilang santos. Saint Carmel iampo mo kami. May madlaw sa tanan karon adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa Carmelite Nuns of Campaign. Sa panahon sa gubot mga panahon sa Revolusyon Francis napulo kuno ng mga punayon ng mga madre sa Carmelite gikan sa monasteryo sa Campaign sa France napakita sa trasaong kaisog dili matarog pagtuo nga sa katapusan natubang sa pagmater. Gitukod niadtong 1641 ang monasteryo Cosgano gisirhan niadtong 1790 nga misampot sa pagungkag sa mga madre. Bisan pa niini niadtong 1794 sila giakusahan nga nagpadayon sa ilang kunan nga relihiyosong mga buhat ug gidakop niadtong Hulyo 22 samtang napriso sa kabisitasyon nga kumbento sa Campaign. Sila may subong nasuporta sa ilang espiritual na rutina nga walay kahadlo. Niadtong Hulyo 17 1794 kuman mabalhin sa Paris ang madre sa Carmelite yukman sa kamatayon sa ilang katapusang pagkapaingon sa Guillotine. Kalmado silang miawit sa Salve Regina nga nagpakita sa ilang lalong nga debosyon ug linawong pagdawat. Pagila sa ilang sakrisyo si Papa Saint Pius X nagbiatify nining mga isog nga mga babaye niadtong 1906. Ang grupo lang uban ni Marie Claude Brad, Madeleine Predieu, ang Sub-Prior, Mary Croissy, Marie Dufour, Marie Hanisset, Nubis, Marie Yuner, Rose D. Nubile, Annette Tebras, Anne Pidcourt, Prioridad, Marilyn Redwin, Angelique Rasil, Catherine Soyron, Therese Soyron, Anne-Marie Toret, Marie Tresel, ug Elizabeth Durot. Ang ilang kalsaong kabilin sa pagtuo, sakripisyo na padayon sa pagdasig. Ang mga martir sa Carmelite sa Campaign nagpabiling gamhanan, mga simbolo sa relihiyosong pagtuo ug kalig-on sa komunidad, tubangan sa grabing paglutos. Usa ka madlaw atong dumon sa pagsidungog ang Carmelite Nuns of Campaign ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nasama kanila. Mayapilon kita sa kanun sa mga gilang santos. Carmelite Nuns of Campaign, iampo niyo kami. May madlaw sa tanan karon adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni Saint Frederick usa ka matulungan nga leader sa simbahan sa Hitres. Nabantok sa iyang pagtuo ug kay balong sa eskala. Kuman mo rin ang pari iyang ginulang iyang kabayon sa pagtuo sa pagtuo ug dito ka mo bispo sa Hitres sa mga pinaka-delivery. Bispo siya maging trabaho sa pagdinas sa husay sa pagkayo sa Kristo. Pagdalaw sa sigong mga sinabi sa mga sentro ang makabig ang pagdalaw sa mga malapit. Saint Frederick dabang ug kung hapit lang sa Walter. Di na naman suko sa mga matulungan. Yang iba ang problema sa mas maligang kami nang kamot sa pagtuo sa Kristo sa kaniyon. Ang iyang dedikasyon sa moral ay dagdag kaniya sa pagbisan sa ang pamilya. May lalo ng balong si President tungod sa iyong sayop pagmahatan. Naangko sa iyang at mo yung sa Frederick mga sa ulo sa Saint Frederick ipay sa bakalaki. Sa ang banatuo sila laluk sa mundo iyong President. Ang mga kaya wala magpatuloy ang masala sa lahi. Nasugid ang mga kilakilabit para sa lampad ng mga sinti sa Walter. Sa mga Saint Frederick nagkasay sa mga bisita nakita sa iyang pagtuo. Ang pagbilan sa Frederick nagkita sa kampo sa Maridad.
nakilap ng gamit niya sa Netherlands. Ang iyang mga kalilangan sa Manila, Baros, Pulok sa iyong pagkalaan, o mahiyas na sa palang pagkakay. Ang iyang kinabuhi pagkakay ng isip, sa pisamiento sa iyang dili, matawag na direksyon sa iyong pagtuog, sa iyang mga katandang isip sa pag-obispo. Sa kamadlaw at magdungis sa pasilmo, si San Pedro, kapag sa kampo sa Diyos, na sama kanya, ang iyang sa mga gilang sa Diyos. San Pedro, iyang pugay. May madlaw sa tanan, kamadlaw ang pagkandong sa pasilmo ni Saint Arsenius na bantugan. Nataw sa Roma niya atong 354, nabantok siyang lalong napatuog, o disiplinadong pagkinabuhi. Isudan niya ang eklesiastikanhong karera isip sa kadyakono sa Roma. O sa rekomendasyon ni Papa San Damasus na himong matutudlo sa mga nating emperador Theodosius I nga bantugan. Lakip ang mga manunod na si Arcadius o Honorius. Sulod sa pagkatuig si Saint Arsenius adunay dakong epekto sulod sa imperya nga korte sa Constantinople. Nangandoy alang sa usa ka labi ka espirituhanong pagkinabuhi. Gidawat ni Saint Arsenius ang respeto kay sa Alexandria. Dito iyang gipadayon ang naung sa espirituhanong pasabot sa pagdiya ni Saint Salvador. Bisan pa sa pagdulong sa bahandi itipili niya ang kinabuhi nga makubsanon na imong kanyo nga gitayong sa pag-ampo kay Sara sa disyerto sa Ehipto. Sa 434 ang tinguha alang sa mas dakong pag-Sara mitultol kaniya ngadto sa batuta Tru. Doon sa Memphis o sa Ulahi ngadto sa kalinganan sa isla sa Canopus. Doon sa Alexandria. Yang gigugula yang takapusang nga tuig sa malinawon nga pagmalandong sa Tru. Layo sa mga kabaldahan sa kalibutan. Dahil nasab na ang Romano o ang Diakono si San Arsenius gisaulog tungod sa iyang kaalang pagkasalig sa kalikoy sa kalibutanong kalipayan. Ang iyang sulundan nga kinabuhi na padayon sa pagdasig nga atong nahitag mas na relasyon sa Dios pinagi sa espiritualidad o pag-inusara. Busa ka madlaw atong dumon sa pagdimo si Saint Arsenius o pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nasama kaniya mahapilon kita sa kanun sa mga gilang nga santos. Saint Arsenius iyang po kami. Madlaw sa nang pagdimo sa pagdimo si Saint Padre Santo. Ayong sa Manila sa kanto sa mga iluhan nga anak siya sa kadang parit Antioquia. Isibya. Sa dawat sa dili ko siya kayang mga natutunan niya sa kinabuhi mo sa pagbalay sa kanila. Sa kanila Saint Padre ang isyu ni Padre ang kang napit. Nakatay siya ako iyang niya ang itong mga kuswag iyang kapasan siya sa kapasan. Ini nga kuswag resulta iyang sa puso o pagtrabaho sa kuswag. Ako sa iyang nanggo si Saint Padre imo na nagatuman sa yawa nakita mo sa kadang malaka ang yenda nanggo siya sa kuswag. Ako sa iyang bakan nakapasok sa tunan ni yung bumalik ni ini nga kuswag pagtrabaho sa ilahan niya sa sa pagpanak. Pagtrabaho ang mga pagtrabaho sa kanila naagi sa puno ko pagtrabaho. Akan nagusto siyang pagtrabaho ini mga kristanan. Ang yang nagusto ikas sa dapat na sa kanila. Pagkabig ngadto sa isip bisa pa ni mga matutuo sa kayo sa puno si Saint Padre di naagi sa puno sa ulo. Ang pagkatao nga kita yung istorya ang bibigyan pa. Ini kailan gilawan si Saint Padre sa Mateo. Ang yang istorya na yung ilan pa sa panahon sa Pilipinas. Ikailan kita sila kan ng mga ringan sa katang Europa. Masinunod sa isip sa puro pa sa yung mga tabang usaka mga santos na gasing ang dual part. Ang adlaw sa Saint Padre giulo pa ko ni Wendy. Ang kadlaw ang dumong sa si Saint Padre Santo. O pagkatao sa kampo sa Dios na sa Maria. Ang kita sa mga gilang santos. Saint Padre Santo yang pumuli. Ang dalos ang kadlaw ang dumong sa Pilipinas Saint Padre sa Nausa ay sa Pilipinas itong Holy Week sa Pilipinas Italy. May mga sa kutsin sa edad na 16. May nagdulo sa iyang kilong mga bukas sa Piruno. Yung nasi ang pari kung may mga maboli at imong sukat sa Protestantismo sa Northern Italy. Sa mga mga sila yung dito general sa Importe o trabaho sa mga kitang sa Katolik sa Saint Padre sila sa sa mga kutsin fighters sa mga sama sa Ragi, Bina o Brescia. Ang nakabang sa pagkakas orders. Nakabang sa siya sa mga kitang sa militar. O diplomatikong nakabang ng Emperador Plus. Mga tuko sa daluhan aron dirihan. Ang naripatok sa mga tuko o silbi nga chaplain. Sa mga bukas sa Chief Spinbar. Yatong foto sa Spinbar. Yatong foto sa Spinbar para ni Saint Louis. Ang election isip ka dira aron pakuha sa election. Natuto siya usap sa kutsin sa Madrid. Kung isip ka kutsin sa Baraya. Nasa natiwala sa mga analis sa mga kailan. Sa iyo sa iyo pakuha siya nang nabot ang Philippines sa Espanya. Alang sa mga magmandok sa Naples. Kaya sa iya tapos ang diplomatikong bukas sa wala pamatay sa Lisbon yatong Julio Dios. Usa ka mga Saint Louis sa wala komentaryo sa Genesis. Kung tanong mga kung siya tungo sa mga ilang nice yatong foto sa Madrid. Kung veteran doktor sa Madrid. Di pa kawan Madrid. Yatong foto sa Madrid. Ang ilang sa ulo sa Julio Dios. Usa ka daw dum sa Saint Louis. O pagkatapos sa pampuno sa Maria mga sa mga ilang sa Saint Louis sa Genesis yang pugol. Ay wala ang tawag daw mo pagdulong sa pagdulong sa Maria Magdalena. Sa kanyang isang bitan numero kung nagsimulo sa Saint Louis. Bisan to ang eksakto bisa sa iyong tinungso kung tayo nagyapon mo rin. Siya mo'y nang balin sa misteryo sa Kristo. Si Maria Magdalena nakasaksi sa paglansa ni Jesus. Kung bawat muna nakita kanyang man sa pagdulong. So kung sa pagdulong nga po, ang biliyaw lang kung nagbuhay kanya yung usa ka pampang. Sa kayo, nasubit niyo, kung sa kanya, kung sa Jesus, kita sa iyo kanyang nagulog sa mangin mag-o, nasusun. Ang yung tasawag sa mga nagsimba. Sa kung sa Kristo, nakita naman sa kalap sa Jesus. Isip sa pagdulong ng musulman Jesus. Isip taan Maria Magdalena, ang inisyon na nasa atos ng mundanon. Ng mundanon nga kang ang balansa sa Jesus. Ang disubli sa mga sulod. Ang banan, na kapag sa daong Kristo, sa matay. Kuman sa pagdulong Jesus, ang inisyon na Maria Magdalena. Natiyo sa kalang, sa pagdulong pansya sulod sa dagang tuwing. Nagpaano mo laylayan kung busi. Ang iyong karong nakabiling. Bisa ulog sa iyong adlaw sa isahan. O liwang Diyos. Yan siya ang isipong isip paton sa mga kinabi. Ang sulong ng mga makasala. Kung laylaing manundan. Ang kinabuhi Maria Magdalena. Nagkatayon sa pagdasi sa dili ng mga tao. At silbi sa katuhanan na ehemplo. Sa dili marunong pagtuo. Kung parang kung natikto sa daang buma. Kung sa kandaw, ang sa pagdulong si San Maria Magdalena. Kung tabang sa pagkampung ng Diyos. Nasama kaniya mayapin kita sa kanun sa mga gilang santos. San Maria Magdalena, yang po kami. Mga dalos, ang tawag daw ang pagdulong sa pagdulong sa Bridget. Nakaw sa mga mga sila si Berger, ang Tables. Ang dako nga, naunod sa liyong solution. Special ito, naunod siya ang old production. Kung galing na sila kalukan. Sa kasang tanuan, kung kayang kailangan wala malaw tayo sa pagsuso. Isa pwede sa bisyo isipin. Ipin lang kisa na mo. Kung salahin kuyong sa iyang banas sa yung sa Santiago ito sila. At ulihin nga tanong, si Old Gamis Pitakan, Lalo Sumayo. Kung sa pagkatiwala ni Old Gamis, para sa tingin ang gabuhi isa Bridget, ang agi, ang dakong kasaman. Sa masabi, bakit sa wala anong tawag sa pagsabi sa pagpatuloy sa Old. Ang tutok sa itong pagbagus ba. Kung sa putang halimot direksyon. Si San Bridget, ilakan ng piso, nagis mga panahon sa pagbiyahe ng kasama. Ang sa pagkabang sa balik sa tapan, ikan sa pres. May presyo, bisa wala, na siyang balik sa Bridget. Ayang panahon ng mga mensahe, nagkadayon sa pagdasig sa mga pringkamot sa pagkabang sila. Bisa pa siyang dekado, ng mga pringkamot. Si San Bridget, nagkabang daghang mahabi. Ang papa na pabiling sa uma. Ang kaninaw kalis pa sa inggan wala. Bakapo, bagayang panahon alang sa linyuso. Narapunungan wala. Higit na tuman sa patong sa Bridget. Bisa kanya ang iyang spiritual na pabiling. Itubo kuman sa iyang makali. Pero na siya nagkumantaw sa tingin ritual. Ito ko ng order of most holy savior. Ilang nga alang sa mga bahay, madaling dako sa bulo. Sa pagkabang ang buong sa pagdulong si San Bridget sa Bridget. O sa pagkabang sa pagkabang sa Jesus. Nasama niya. Kaya lipat sa mga ginang santos. San Bridget sa Bridget. Iyang buong. May madlaw sa kanang kamadlaw ang pagkandong sa pagkatidungog ni St. John Gusti. Bisa ulog isip usa ka 40 martyrs sa England o Wales. Nataw sa Dupton, Westmoreland, England. Ipadayon niya ang iyang taas na edukasyon sa Oxford University. Sa 1576 si St. John midawat sa Katolisismo ug sa ulahi mibiyahe ngadto sa Reims. Din siya giordinahan niya adtong 1581. Human sa iyang ordinasyon mibalik siya sa Inglaterra aron sa paglalagad sa amihanang rehiyon. Ang misyonaryong mga kalihukan ni St. John naghimo kaniya nga usa ka permanenteng targets nga mitultol ngadto sa kaylap nga papangita sa kaniya.
Sa ngadto siya gibudian, gidakop ug gidala sa London. Dito gipailawom siya sa torture sa estante sa wala pa padala balik sa Dryburn, duol sa Durham. Niadtong Hulyo 24, si St. John Busti nagatubang sa usa ka makalilisang nga pagpatay, pinagi sa pagbitay, pagdibuho ug pagkupkup. Ang iyang dili matarog nga pagtuo ug sakripisyo ug pasidunggan sa simbahan. Ug niadtong 1970 si Pope Paul size micronized kaniya isip mater sa Durham. Usa ka adlaw atong dumon sa pagpasidungog si St. John Busti ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilunta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. John Busti, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Santiago nga Labaw, anak ni Sibidio ug Salome ug igsuon ni San Juan. Moy usa sa unang mga pinungdan ni Jesus. Gidawat niya ang titulo nga ang dako aron mailan siya gikan sa James ang gamay. Ingong mangingisda. Nasaksihan ni Santiago ang usa ka milagrosong kuha sa hangyo ni Jesus sa wala pa siya mahimong matinumanong sumusunod. Nakapribilehiyo siya nga makita ang transfiguration ni Jesus o presente siya sa importanteng mga gutlo sa iyang ministeryo. Madasigod nga gipakailap ni San Santiago ang ebanghelyo sa tibuok Israel o sa imperyo sa Roma nga nagpahimud og duulan sa 40 ka tuig sa pagsangyaw sa Espanya. Sumala sa tradisyon, ang Birhen Maria napakita kaniya nga nagsugo kaniya sa pagtukod sa usa ka simbahan sa iyang kalungganan. Sa pagbalik sa Jerusalem si San Santiago gimater ni Haring Herodes nga naghimo kaniya nga unang apostol nga namatay tungod sa iyang pagtuo. Gidala sa iyang mga sumusunod ang iyang patayng lawas ngadto sa Compostela, Spain. Diin sila nadiskubrihan sa iskasiyang nga siglo og butang sa usa kalugnanan sa katedral sa Santiago de Compostela, usa ka mayor nga dapit sa mga pilgrims. Sa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si San Santiago ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya magyapilunta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Santiago, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Santo Kim ug Saint Anne. Gipasidunggan isip mga ginikanan sa Birhen Maria. Bisan wala sila gisbutan sa Biblia. Ang atong pagsabot niini nagikan sa ebanghelyo ni Santiago. Usa ka teksto sa ikalawang siglo nga wala opisyal nga gila sa unang mga lider sa simbahan. Ang tradisyon nagsulti kanato nga ang usa ka manununda na pahibalo kang Santo Kim ug Saint Anne nga sila makabatunog anak ng babae si Maria. Ilang ipanungod siya sa Dios ug isiguro nga magpabilin siyang Birhen sa tibuok niyang kinabuhi. Samtang ubang mga historyano nagdebate sa ilang makasaysayan kung paglungtad tungod sa limitado nga pangunang ebidensya ang pagtuo nga si Maria adunay mga ginikanan kailap nga gidawat. Si Saint Joaquim o Saint Anne gisaulog tungod sa ilang lig-on nga pagtuo o dedikasyon. Gidayeg sila sa ilang pasalig sa Dios o sa pagdako ni Maria uban ang dakong hugma o pagka-Dios no. Sa ingon nagsilbi sila ng mga modelo sa tanang mga ginikanan o gitahod sa ilang hinungdanon nga papel sa kinabuhi ni Maria ang inahan sa Dios. Usa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Joaquim o Saint Anne o pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kanila mayapilunta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Joaquim o Saint Anne, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Pantalin. Isa kay nila doktor gikan sa Nicomedia nga nahimong personal na doktor sa emperador. Bisan to siya sa delikado nga Kristohanon sa sinugdan. Ang pagganong mga influensya sa arianong korte tungkol kaniya sa pagbiya sa iyang pagtuo. Kini nga pagbago sa kasing kasing buliharan sa usa ka pinagdaanon nga palit nga nagkamalaos. Bisan mitabang kang Saint Pantalin mabalik sa Kristiyanismo. Nagpuno kaniya sa lawom nga pagbasol sa iyang pagbiya. Ang sa pagtuo nga napasigulit. Si Saint Pantalin delikado sa pagtabang sa uban. Naghatag siya sa medikal nga serbisyo nga nakinahanglan nga wala ni bayad. Nga nagasunod sa maluyo nga pagiging ni Jesus. Sa diyang gisugdan ni Emperador Diocletian ang iyang paglutos sa mga Kristiyano ipakita ni Saint Pantalin ang iyang pagkamangatago pinagi sa pagkatag sa kaniyang mga katangan ngadto sa mga krus. Sa kapusan si Saint Pantalin giatusahan nga nagpraktis sa Kristiyanismo ug natubang sa kalisod nga pagpili. Pasalipay sa pagtuo pagatubang sa pagparay. Pipili niya ang pagpiling unungon sa iyang pagtuo nagaanto sa pagsakit nga wala magbudi sa iyang desisyon. Ang iyang dilimataw pagtuo ug pagkamartir nakahatag kaniya sa dakong pagtawod nga ilan siya nga great martyr and wonder worker sa Eastern Christian tradition. Si Saint Pantalin sa ulo sa Holy City nakasidungog sa iyang kinabuhi sa pagkayo pagsakripisyon sa kaugalingon ug lig-on nga pagtuo bisan sa grabing paglutos. Usa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog si Saint Pantalin ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilunta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Pantalin iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni Pope Saint Innocent II nahimong sa tukapan niadtong December 22, 401. Sunod ni Papa Saint Athanasius II. Nagikan sa panutan siya usa ka pinungdanong leader sa unang simbahan nga gila sa pagligol sa otoridad sa pagkado. Ang Innocente adunay dakong papel sa pagsupag sa piliaganismo. Usa ka pagtuo nga naglimod sa orinal nga sa laos sa pinanggan sa balangga siya alang sa kanwasan. Sa 416 iyang giputahan ang mga desisyon nga gihimo sa mga konseyo sa Afrika sa Carthage o Bilibis nga nagsalikway sa piliaganismo. Kini mitutol kang San Agustin sa bantugang pagpahayag ang Roma misulti. Ang butang nausay na. Si Saint Innocent insistir na ang importanteng mga isyu sa simbahan ipadala ngadto sa Roma alang sa resolusyon pagligol sa otoridad sa Santong Papa sa mga desisyon sa simbahan. Kaya usa ka diko na tituloy sa clerical celibacy ug gipisahan si Saint John Chrysostom gikan sa dili makatarunganon nga pagkalagpo. Bisan ngayon siya tabang kang Emperador Honorius si Saint Innocent II wala makubong sa mga tubos niya alarik sa pagtakta sa Roma. Namatay siya ngadto sa sudusi sa Roma. Ang simbahan Katoliko napasidungog kaniya niadtong Hulyo 28 nagsaulog sa iyang dedikasyon sa pagtuo ug sa iyang makanungayon nga pasalig sa panaghiusap ug doktrinal nga integridad sa simbahan. Usa ka adlaw ang dumon sa pagpasidungog si Pope Saint Innocent II ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilunta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Pope Saint Innocent II iampo mo kami. Ano ba sa tanang adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Marta, Maria ug Lazaro. Gipabilhan pagkayo ni Jesus si Marta, Maria ug Lazaro. Ingon sa pagsiugda sa ebanghelyo ni Juan 1:11. Sa tagigug man Jesus ang matausan na adunay balang kaipitan ang iyang Kristiyan nga bugto suban ini mga igsuon. Nagpadayag sa iyang tingod nga pagkatawhan. Nagkadumtam ni Jesus ang tingod na panaghigalay, pagambitay sa pagkaon, pagkatawa, pagpabinaw ug pagigugmas sama sa gibuhat bisan kinsang higala. Gikan sa langit iyang gipaabot kini higit nga gugma sa tanan. Sa ebanghelyo ni Lucas 10:38. Atong mahalon nga pamut napakita sa iyang gugma ug debosyon. Kini nga buhat lahi sa ubang mga asoy sa Biblia. Kung napasiugda sa relasyon ni Maria sa Betania uban ni Jesus. Bulag gikan kang Maria Magdalena sa wala hinali nga makasala nga bahay sa Lucas City. Ang Romanong martyrology napasidungog kang Maria, Marta ug Lazaro namila sa ilang suod nga panaghigalay kang Jesus. Samtang nato pasidunggan kini mga santos atong paranduman ang ilang lalong personal nga panaghigalay ni Jesus. Sama nila gitawag kita sa pagdapit ang Jesus sa atong kinabuhi, pagmahal sa atong relasyon uban kaniya. Usa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog si San Marta, Maria ug Lazaro ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kanila. Ang yapilon kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Marta, Maria ug Lazaro iampo niyo kami.
Mayong adlaw sa kanan karon adlaw mo pagandong sa pasidungog ni San Pedro Crisologos na ilan sa bulawan na kulong tungod sa iyang damahan ng mga sermon. Natawo sa imong Italy ngadtong 380. Siya na bautismohan ug nakadawat sa iyang edukasyon dito sa wala pa gyud na diakono sa Lucan obispo si Cornelio. Ang iyang trabaho katapos sa pagsulti nakahatag kaniya ngalan nga Crisologos. Ngadtong 433 dito siya ni Papa Sixtus III isip obispo sa Ravenna. Si San Pedro Crisologos gisaulog tungod sa iyang dedikasyon sa iyang komunidad. Naghatag sa gisikal espirituhanon nga tabang uban ang dakong pagatiman. Siya walay kakapoy nga nagtrabaho sa pagtangtang sa katapusang mga timaan sa paganismo ug nagsulbad sa sosyal nga mga isyu sama sa malaway nga pagsayaw. Na nagpasidaan sa iyang komunikasyon bahin sa espirituwal nga mga kapiliguan sa maong mga buhat. Isip sa katawang ligon ang pagtuo. Gitamagan ni San Pedro Crisologos ang irehis nga diutesis sa pagpangita sa paghiusa imbis nga magpahinabog. Pagkabahin na nagpahinumdum kaniya kung giunsa napakyas ang nangaging mga irehis batok sa padayon na simbahan. Namatay siya sa 450 sa iyang lungsod nga tawan sa Imola. Ang iyang kabilin ilabi na ang iyang tinaw epektibong mga sermon nakaangkon kaniya sa titulo na doktor sa simbahan niya atong 1729. Ang iyang adlaw sa bistahan gisaulog sa Hulyo 30. Busa karong adlaw atong dumon sa kapasidungog si San Pedro Crisologos ug pagkitabang sa pag-ampong ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilong kita sa tanong sa mga gilang santos. San Pedro Crisologos iampo mo kami. May adlaw sa kanan karong adlaw mo pagandong sa kapasidungog ni San Ignatius Loyola na tawo nga Inigo Lopez de Loyola niadtong 1491 sa Loyola, Spain. Gikan sa usa ka lang pamilya ug natambong nga mahimo sa kanilang leader sa militar. Nagasig sa payanihong mga istorya niapil siya sa kasadaluhan ug nagserbisyo ug sa diuk sa Najera. Sa 1021 sa panahon sa gubat sa Pamplona, siya grabe nasamdan sa usa ka kanyon sa iyang mga bitiis. Namitultol nato sa usa ka taas ug masakit na pagkaayo nga nakausap sa iyang direksyon sa kinabuhi. Niadtong 1022 gibiyaan ni San Ignatius ang iyang mga bisyon sa militar ug niadto sa monasteryo binilikan sa Santa Maria di Montserrat na nasagup sa asitiko estilo sa kinabuhi sa Manresa. Pilagi sa pagtampong bulando natinguha siya nga mas masabtan ang kabuton sa Dios. Bisan pa sa nagbisog siya sa mga kabuhat-buhat obligasyon. Sa dihang predikanhong kaguliyang napunga nila sa pabiyahe ngadto sa balangita si San Ignatius ug ang iyang mga kauban. Mitanya sa ilang mga serbisyo ngadto kay Papa Pablo III sa Roma. Sa 1040 sila bisyon nagtukod ingong siyudad ni Jesus. Kailan sa tingong mga respeto. Dihatod sa sinugdan ng buhat-buhat si San Ignatius na himong bilang unang leader. Ug sa pagpamulong ni San Ignatius. Gisakop sa mga respeto sa disiplinadong kaagi na sama sa iyang kaagi sa militar. Ang ilang dedikasyon sa edukasyon mitultol sa pagtukod ug 35 ka mga sa wala pa siyang matay ngadtong 1526. Ang mga respeto dunay akong papel sa pagsupok sa protestante nga reformasyon ug sa ulo karon tungod sa ilang tibok kalibutang mga inisaktibo sa edukasyon. Usa ka adlaw atong dumon sa pasidungog si San Ignatius Loyola ug pagkitabang sa pag-ampong ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilong kita sa tanong sa mga gilang santos. San Ignatius Loyola iampo mo kami.